Ang Pasko magapuso laay gyud og dili sadya kun way mga Christmas decorations. Gani dunay mga tawo nga nagbutang og Christmas village so silang balay aron makita ang diwa sa Pasko. Apan day usa ka tawo sa Tagbilaran City, Bohol nga pinalahi ang iyang Christmas decor sa iyang panimay. Ato kining sayran pinaagi niining report. Welcome to my home. Sa entrance pa lang niining balaya sa Tagbilaran City, Bohol, puno na sa kadaghan sa Christmas decor. Sa receiving area, makita ang nagkadaiyang Santa Claus figurines ug nagsiga nga Santa Claus apil ang iyang reindeer. Wait, there's more. Ang ilang living room, mga kwarto hangtod sa kusina, aba puno sab sa mga Christmas decors ug Santa Claus. Kapino sa kadekada ng nangolekta sa mga Santa Claus items sige ng Hermila Lin nga iyang napalit dinhi sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Ang uban hinatag sa iyang mga higala. Sa pangolekta o mga Santa Claus na lang gipunding nilim ang iyang atensyon, humanwa niya buksi ang iyang Christmas village kay hapit kini masunog. May mga collection silim, gikan sa gagmay o miniature hangtod sa human size Santa Claus. May Santa Claus nga hinanok sa pagtulog, dunay naa sa banda, nag-saxophone, nag-electric guitar, nag-parachute, nagsayaw, nag-ala cowboy o nag-disco. Naghatag na ko og kalipay ang akong koleksyon. Og malipay po ko nga naay mo hangyo nga mutanaw nga malipay gud sila sa akong koleksyon. Ako gusto na ko i-share nila ang akong kalipay karong Paskoha. Niabot lang og 600 items and still counting ang iyang collection ug napunan pa kini kada tuig. Naay akong mga friends sa laing mga lugar, magdahan sila gasa para nako para puno sa akong mga koleksyon. Moabot og 3 ka buwan ang pag-decorate ni Mrs. Lim sa iyang mga Santa nga gisugdan niya sa iyang mga katabang paghimo nitong Setyembre. Bukas sab ang iyang balay sa mga gustong makita ang iyang koleksyon. Chona Carrion, Balitang Bisda.